Founder sa Forex Rice Trading Group nga usa ka giingong investment scam dakpan sa Iloilo City. Arestado sa CIDG 13 si Dimber de la Cruz Celis, 29 anyos, ang ginatudlong founder ug atag-iya sa Forex Rice Trading Group sa iyang ginataguang balay sa Bankers Village sa Haro, Iloilo City. Bit-bit ang duha ka warrant of arrest sa kasong syndicated estafa nga wala girekomendang nga piyansa. Giaresto sa otoridad si Celis nga taga Baba Prosperidad, Agusan del Sur. Gikonsidera sab siya nga top 3 most wanted person sa regional level sa PRO 13 ug top 7 sa provincial level sa Agusan del Sur. Ubos sa mga pyramiding scheme, makakuha kuno ang mag-invest og hangtod 75% nga tubo sa ilang kwarta ug mobalik kini sulod sa usa ka bulan. Sagad sa mga nabiktima nini taga Caraga ug Davao Region. Nagsugod sa pagtago-tago si Celis nitong June 2019, miabot sa 23 million pesos ang nakumpiska sa otoridad. Diyang gironda kaniadto sa CIDG ang safe house nini sa barangay Kubi-Kubi, Nasipit, Agusan del Norte.